Ang SED Marketing Incorporated nga tigama sa SED Kogon, SED Panyawan Mangosteen, SED Panyawan with Garlic, SED Panyawan Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap. Ubos sa tulumanon ni Ermitanyang Bruha. Idalit kining sugilanon. Kusog din mo ko mo, Albert, uy. Katulong mo sa baga. Di pa na mao! Sa sunod, 20 na kakumo ang imong madawat di ka na ko. Kung di ka magpalayo ni Leslie! Si Leslie may nagpadoon ako. Ako din nasa... Ayaw pagilas-silas! Bulingit ka, hugaw ka, baho ka! Musawa kay angay nga manguyab ni Leslie! Ako ang angayan niya, kay makahatag ko niya sa tanan. Dato ko, sikat o gwapo! Kung gano'n di katawa ka? Ha? Nabuhan ka na! Ay, guwapo lang kang kita magtupad. Puro mo tipon ka sa daghan. Ngilaan ka pa sa mamatay, Albert. Kulungo kag yung dako! Amaw-amaw ka! Dad ako, tinuod man kang imong kukman ako. Plus ayaw pag-surrender. Andam ko muuban nimo bisag asa. Unya, kung muuban ka na ko. Asa mati ka dada? Bisag asa, ikaw na ang magbuot na ako. Unya, unsa may ako ipakaon mo? Ang atong gugma mo ay magtudlo nato kung unsaon nga mabuhi ta. Basta mag-uban lang ta. Kung mag-uban taon niya, wa tayo bayang kapuyan, wa tayo magamit, wa tayo katri. Asam ta magduog, maghigda ng tasyuta. Sos, ambot lang nimo. Pagbudbud ha Ramon oy. Hala, naunsam na akong gisulob. Nagsinaw-sinaw akong sinina. Ug niya ako'y korona. Ug nagsakay pa kaning nindot kayong kabayo. Tungod kay dili na ikaw si Ramon. Ikaw na si Prinsipe Nomar. Ha? Pero prinsipe ka lang kung niya ka sa sud sa lasang. Kung mo gawas ka, may balik ka sa normal. O kining imong kabayo, kung mo gawas ka din sa lasang, mahimo ning dako nga baboy. Ha? Naglibog ko ini. Makalibog niya magabuhat. Ermitan ng bruha. Basta kay prinsipe ka na. Ayaw pagbuot na ako. Ug aron dili ka maglibog. Kanang imong kabayo, nganli na lang kababoy, kabayo nga baboy. Si Ramon og ang iyang kababoy. Usa ka taong tinamay, dinaog-daog dinhi sa atong kalibutan. Apan sa kalibutan ni Ermitanyang Bruha, nahimong dinaig ug angay gantihan. Si Ramon og ang iyang kababoy. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Unsa magkahiugma nga nagpaabot ni Ramon uban sa mga tawo nga kuwang og pagmahal kaniya. Mga higala, sundas pagpamati ang matagsumpay ning sugilanon. Si Ramon ug ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo uban sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Ang listahan sa inyong utang. Uy. Mauni inyong utang kanako. Mami. Nang Barbara! Ug Noy Bibong. 592 kadupa! Nakadupa sa kano. Dong, ang listahan sa among utang nimo, Dong Albert, 592 kadupa. Kuwang pa man kanini! Wa pa to na ko malistag apel katong mga ginagmay.
Atong ay swater. Oy. Atong nangayo man ako bayad sa tipura. Bayad. Atong nang inumog taho. Hala, no? Unya na nga ako sa pungko-pungko. Wa na ko gi-apil kag apil pa na ako. Miabot kinig 621 kada ba? Uy, Kadako na sa among bayan. Dako mo lang. Ug maningil ako ninyo ugma. Tagalan ko kamo ugma ko. ugma dayon, dong, maningil na kas among utang. Natural kay wa na slislituan na krusiyang Ramon. O klaro na kayo nga, wa mo makatuman sa inyong sabot diri kanako nga magbinyo, Miss Leslie, busa maningil ako. Bayad mo sa inyong utang ugma. Dong, sir, dong. Ay, asa man taon, Mick. Ibayad na ugma, sir. Bahala na mo mangita ka sa igbayan. Basta ugma maningil ako ninyo. Bong, bibong. Unsaon naman lang nato ini ha. Unsaon naman lang. Dong Gilbert, sir, imongyo taon minimo, sir. Gay na kong napahangyo ninyo. Tanang pabor akong gihatag. Kada gamit yung kwarta na ko, hatag din ko. Kay misalig ko ninyo. Kung may pasalig mo nga si Leslie nga inyong anak, ako yung mabugha. Ako yun siyang masawa niya. Unsa naman rin ha? Unsa na rin Mami Barbara? Ay, Mami naman manang di ay manang. Ani ni Dong. Wa pa may siguro kung nag-uban pa gyud sila adtong kulukoy nga Ramon karon. Wa pa man ay klaro kung nagkita ba gyud sila. Bitaw, sir, Di ba, dong. Bong? Bitaw, sir, dong. Katong Leslie, Teka, katong mga Leslie. kanahan. Nagtuo kong nanlood na yun Oh, to bitaw. siya. Oh, nanlood Uli na na to, oy. Hindi uli! Wa ko magtuo nga magkita sila adtong Roman Ramon. Pero nakasiguro na tang maangkon o naangkon ang iyang pagkababae ni Leslie ni Antong Ramon, di ba? At Dong. Si Leslie mo ay nagsulti ka na ko nga nihilabtan siya Antong kulukoy na ko. O mao na di na ko madawat. Naunahan ko itong kuwang-kuwang na ko. Di na ko madawat. Di ko makadawat, ana. Busa, diskasi na. Bayan mo sa inyong utang. Ugmara ko ito mga akong tagal. Bayan mo! Siya nila ko disgawa sa lasang, uy. Di na ka busod. Hindi bitaman niya mamasilingan din eh. Ani ko matukod upay payag din is intadas lasang. Ngay ungo susud. May gani mahalok og abat. Fifth time pa. Kung ungo gito, nga na may buto. Nga na may hayag. Ang ungo mo lupad naman na, mamalbar naman na. Pero nga may buto man siya. Kung sa katuklas siya sa ungo. Basta di na ako busod sa lasang. Busod akong adlaw, pero kung gabi ani lang ko din eh. May nanggani kay nadanin ako akong sista. Maunang itaw ni makalingaw na ko. Ang kinabuhi ko karon na alaot, kay gisupak na ko ang balaod. Gipatuluan ko sa dugo o singot, ang kahayag akong gipaabot. Ang bukid o ang mga kalasangan, maoy dapit among dangpanan. Tunok og kangut-ngut ning akong dughan, nagbalon og tumang kagulanan. Hukmininyo ako, kaninyo nagbudhi ba ako? Kung sayop man kining akong pagtuo, pasayluan ninyo ako. Bungtuid. Pero bahala na. Pangitaon kita ko si Ramon. Kaya di na ko mapauli sa amo. Pailhon ako sila si Papa Bibong ug Mama Barbara. Nasayop sila silang pagpaligyan ako ni Albert. Hain gud ka si Ramon, no? Nagtuo kong ni Aragito sa amo. Imposible kaya kung maatutog laing dapit. Oh. Unsa ron? Kanta. Tunay na kanta.
Kantag yun. Huwag nakaila ko aron tinguga. Nakaila ko aron. Apan buhing paglaom ko, nga matuman kining mga damgo. Ang kugmata may gipanumpaan, way kamatayon ug way utlanan. Ramon! Ramon! Unsa to? Unsa man to? Dito kinapating bisang pita kong sa kungan. Ramon, ako ni si Leslie! Hala, si Leslie! Si Leslie! Niya siya! Sarap talaga magkape, no? Lalong-lalo na kapag kayong kape, alam mo na bawat higop mo ay may benepisyong sumasabay. Benepisyo para sa ating kalusugan. Ito yung kape ko Sed Paniawan Coffee. Lasang-lasa mo talaga na yung sangkap, puro at natural. Kaya switch ka na dito sa Sed Paniawan Coffee. Ito yung kape na matapang, kaya kang ipaglaban. Ipaglaban sa anumang uri ng karamdaman. Sed Paniawan Coffee, isa ito sa dekalidad na produkto ng Sed Marketing. Dito tinuod eh. Imposible kang mo anis Leslie. Imposible kang apason ko niya. Oh. Hala! Ikaw gini day! Uy, gikakos na mo day! Bahuan naman ako ni Leslie! Huwag ko ining kong aduan si Mana! Anong kitukbon mo ni mo? Baho tinuod kaayo ka, Ramon. Sige, di na lang kumugakos nimo pero nalipay kong nakita ta, Ramon. Nalipay kong nakita anta ka. Leslie! Nangita ko nimo. Dito ko imong payag sa bungtod. Pero wa ka, mong naabot ko dinhi. Ug salamat ka nakita anta ka. Nga nangita mo ka na ko? Muuban ko nimo kung asa ka, Ramon. Muuban ka na ko? Mag-ipon ta, Leslie? Akong gipatuo sila si Papa ug Mama nga uyap na ta. O doon na nahitabo nato. Unsa na hitabo ba? Ako silang giingnan nga naangko na nimong akong pagkatapay. Naangkon ka? Mo na akong gipatuo nila. Nindot ang patinuod no? Pero imposible mo nang mahitabo. Di pa matauyab. Di na ko muuli sa amo. Muuban ko nimo, bahala na. Sa amating ka kung uban ka? Huwag ko'y klarong lakaw. Uyab na tadi ay? Oh, uyab na ta. Ha? Uyab na ta. Muna akong gisulti nilang mama. Ato nang tinudon. Mag-uyab ta. Aron di na magsamok-samok na ko si Albert. Uy, sigam ko ng mata ni mo. Basta uyab na ta. Ako nang gusto. Ug kung dunay mangutana nimo, ingna nga naangko na nimo akong pagkapapay. Di ko masuko kung ipanapit na nimo. Uyab na ta? Nakuha na ka? O lagi, uyab na ta. Ug nakuha na ko nimo. Ramon. Uyab nga way klaro. Nakuha nga way klaro. Ramon! Ramon, asa ka paingon? Ayaw kong biyae! Ramon! Unsa ko ning hitabo Huwag ko kabantay man hitabo na mong Leslie. Pero yun siya nakuha na kung nako siya. Huwag ko kasabot ng libo ko samot. Iya pa ko ni gamay akong uos. Kahoy, bi? Ramon! Oh! Huwag ko nagiparong imuos kahoy! Naglibo ko, Leslie. Huwag kami nung minitabo na to. Nga nagkaduog tanduha. Nagpasagad pa lang ka. Huwag ka makulukoy parehas na ako, day. Oh, Ramon. Sed Alert! Sed Alert! Huwing pagmatuod sa kayuhan. Hatod ka na to sa Sed Marketing Health Testimonies.
Unsay gibatik adto sa imong anak? Sakit kay ang tiyan, dayon niya ni ato mi sa hospital. Pila mi ka adlaw dito, ug gyapon na ayo yang tiyan mo tong nagtambag namo nga magpalit daw mi og seed liniment, haplas og panyawan capsule. Ipa 3 times adi daw sa iyaha para mawala ang sakit sa tiyan. Mo to akong gitry na ulian man iyang sakit sa tiyan, na okay siya. Mo tong nakagawas mi hospital kay pagkuan niya take mi og kanang panyawan capsule, nakalibang na yan na siya. Mo tong naayo din siya. Ako si Annalie Cotara. Health Testimonies. Mga higala, sundas pagpamati ang uban pa mga sumpay ning sugilanon. Si Ramon og ang iyang kababoy. Mapagarbuhong gidalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing.